Sir! Hubog dito karon. Uy, wapo sa kaya na ba? Sakay ko! Pasakyan ko ka na, boss be. Boss, pasakyan mo, boss be. Galasgaw, mga palahubog, oh. Grabe, kabadlungon. Pasakyan mo, be. Sir, pagpuyo in taon mo, sir, maguban akong bangka ba? Sama na, sunugol ko karon. Sayaw, pre. Yat! Palagat! Suyop ta, pre! Grabe, respeto mo, sir. Respeto mo sa bangka ba? Maguban ni ba? Oh! Sakay ka! Ah! Grabe, kabadlungon ni mga tawhana, oy. Hala, pag-iat mo diha. Bantay, di mo mo rin tas bangka, ha? Sir, pagdali lang, sir. Hapon na ba iya? Ay, pagbuot! Grabe, respeto pa mo sa kwa, sir. Nanginabuhi na ba ako diri? Sumbagay! Sumbagay! Oh no! Sumbagay! Hoy, sa tinuod lang, di ta parinte. Maunang pambilaan ta mo. Muli na kang una! Oh, mauli ko. Ay, yaga-yaga niya, boss! Di ka nyo parinte. Una na ko. Hoy! Hoy! Oh no! Galasgaw! Naubog ko na! Wag yun nirinta sa tong bangka, pre. Shot! Hubog na pod. Raigit yung kayo! Hoy! Kamong lima! Pasakya ko sa inyong bangka, be! Ayaw na pasakyan, pre, oy. Hoy! Pasakya ko ninyo, be! Spusan ta mo ron. Patay ni Joel, pre. Ha, di mo pasakay, ha? Di mo pasakay. Oh, musakay na pug ka. Di na pug ka mo bayad. Hubog naman ka. Tuog na. Di mo pasakay. Pag ihapak ka na sa inyong ulo, saman. Sakyan na, kay delikado. Sibog! Huwata ko ninyo dili ka maligo ko, ha? Huwata ko ka maligo ko. Huwata ko. Huwata ko ninyo, isang mulakaw, ha? Ah, dili rami magulat, sir. Oh no! Hubog na kayo, bay. Hubog na kayo na ba? Tara, nakatulog. Pase! Asa bangka?